Ni ay mubo na to nga mensahe mga kaigsunan ug mga kaigalaan. Karon adlaw karon nga Biyernes mao kini ang adlaw sa pagpangandam. Ugma mao na ang adlaw nga igpapulay nga din mo'y gibalaan sa atong Ginoo. Karon matud pa sa Ginoo sa Exodus kapitulo 20 ang bersikulo niya ay 8. Nagkanayon. Hinumdumi ang adlaw igpapulay aron sa pagbalaan ni. Higala igsuon dapat nato hinumduman ang adlaw igpapulay kay usa kini kabalaan. Karon ang pangutana. Unsa kini nga adlaw igpapulay nga binanggit sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 8. Kung mabasa ta og Latina Vulgata mga higala, tumutukoy kini og adlaw nga Sabado. So laktod nga pagkasulti, ang adlaw Sabado mao kini ang gibalaan sa Ginoo ug iyang gipahulayan. Nan, unsa pa man ang atong nga gikalibugan. Nganong di man nato dawaton ang kamaturan? Di man ni baya. Matud pa sa Juan 8:38-32. Ang kamaturan magahatag kanato og kagawasan. So laktod nga pagkasulti, kung ang kamaturan imong dawaton, aduna kay kagawasan, aduna kay kaluwasan. Ang adlaw ipapulay usa kini ka kamaturan tungod kay kini kabahagi man o apil kini sa ikaupat nga sugo nga nag-ingon hinumdumi ang adlaw igpapulay. Daghang salamat. Ang Ginoo magapanalangin kanaton tanan ug happy preparation day o para pud ugma happy Sabbath day sa atong mga higala. God bless.